Takloy, unsa din imong pusil? Gikan man ng Israel, iki man ni akong pusil, kusog kaayo. High class ba na sila mga pusil, no? Ngi, takloy, unsa man ang iyang nang gaway-gaway oh. Iha man gihapon ni magasin, duha may magasin ani, mo ganing kusog kaayo, no? Sus ato pa, pariya dayta. Pero kini nga wagi ka lang sa Iran. So kalaban da ay ta. Dili na oy, ikaw ba naman ta? Ang atong kalaban, si Kiray, si Charmina o si Duyags. Tara, ato na sila sulungon ta. Unsa kaya'y pusil nila, no? Paminaw na kong takloy. Wala man to sila pusil. Siguro takloy, huwag na sila pusil. Mga maot mo siguro kaayo. Kanino, tara, sulungon na nato. Tara! Commander Kiray, sure jud ka nga dito sila mga agi sa dalan? Awlain po Juyak ug maglupad. Basta, pag-andam lang mo. Basta mo agi lang dito sila ron. Basukaon gid ako sila jud. Akwa po ganyo 45 baigo gani sila ani piang-piang yun ba? Nye, kagamay po na Charmina oy. Kani ako kay dako kayo igo jud ang tao ani. Unsa din ang pusil nimo Kiray? Pugakang. Kung di lagi mo lapos, mabuktot oy. Hala, delikaduha man dayana oy. Mas delikado ni ako gasa sa inyo ha. Kay isa ka tirahan ako ani. Bungkag oy. Daghan kay mag istorya ba? Bantay di mo kaigo ha? Tan-awon lang nato, gamay-gamay ra ning ako. Roger, sure ka nga diri ato sila? Dili mo to sila kay dira na sila mapagod sa sagingan good. Sagingan, bantay ka ha. Sa unahan tata. Bantay ka, maigo ka. Dili oy, hanang likay. Bantay-bantay mo ha, kay nasimutan na nako ilang baho. Unsa may baho Kiray? Nanimahong kagwang, kay wa man sila ligo-ligo. Ayo si padugdug dia Kiray. Kalaban na lang taoy. Dili man, lamang ramang kag isa ka kabo. Bantay lang jud. Basukaon jud ka. Roger, minaw lagi. Kanino? Basin na nga, kuha na sila doon ng kanang tago. Basi, basi kinatang ambusyon. Bantay ha, basin maulo ka. Dili, lagi tago lang. Pagigmat mo, naana sila. Pataka ra makakiray, kita man mi, di man mi, buta. Unsa man Kiray? Basukaon na nako. Dili, ako'y bahala ani. Guys, ni arami dire. Naala na dira. Gibulabog man nimo Kiray oy. Ipasok sa anay karong Kiray. Roger, nanagan sila, mga tanawan, no? Kanino? Ikaw daw ratrata, di ba kamudagan? Kusuga kisa tong pusil takloy no? Ganino. Tara, mangulit na taki. Nangdagan man sila oh. Tara, umakan na to, mga talawan. Patayan ni mo Kiray ay bulabog mo kayo ka. Awa sakpa noon ta. Guba magod akong pusil. Sorry.